May gala, kumusta og may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pit sa 18 na ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kininausab ang inyong kabrad Kais Ars Kangina Nonoy B. Ang mudapit kaniyo may galas papakiguban kanako. So lamang sa usa ka oras sa atong panag-uban sa tuluman ng palikay-sikas kabutagos pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon og ingon man madasigon sa pagtuon sa mahinungdanong butang nga gibilin sa Ginoo nga ni kanato ang iha gayong pulong. Kay kung dili ta man baling nini, mahimo nga magmahay tas maabot nga panahon nga mingon tag kung balikon pa lang sa Ginoo. Kana bang moingon ta ba nga kung balikon pa lang sa Ginoo ang kalibutan, kung ibalik pa lang ko niya pagkabatanon, kana may puruhan pa. Pero kung wala na taning kalibutan na, mingon nga, kung balikon pa lang sa Ginoo nga, buhion ko niya balik dito sa kalibutan. Di ba? Ako yung usbon, ang ako ang gipanghimo nga, awa na ko gipanumbaling ang pulong sa Ginoo. Kana ba? Basig mapariho ta may gala sa usa ka rich man, nga wa manumbaling sa mahinungdanong butang nga aron kita masayod unsaon nga ang atong kalag masafety. So maayong buntag sa atong tanan tay pakadiot. Maingon ta og atong gipasalamatan unang-una sa tanan ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan tag laing adlaw. Sa atong pagbangon karubutaga mapasalamaton kita nga nakaginhawa pa o gitagaan og maayong panglawas og sa kahimtang sa dagan sa panahon. Maayo pud ang dagan sa panahon kay wala may low pressure o bagyo pagkaha nga anaa sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang bugto nga masinati nga mga pag-ulan-ulan madagomon nga kalangitan ilabi na sa panahon sa kahaponon o sa taknas kagabion kini epekto sa gitawag og localized thunderstorm. So may buntag sa atong tanan nga mga sukintik paminaw sud sa 44 ka mga kabaranggayan sakop ni atong dakbayan ug sa atong mga sikbit nga mga probinsya diha sa mga dapit sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, diha sa Bohol, Siquijor, kotob sa maabot atong Sibya, ilabi na sa mga lugar nga nahimutangan nila ni Madam Bernadette Quinones Rivera nga sayo kay nanikay-sikay karubutaga ingon niya. Good morning Brad Noy. God bless po og sa tanang naminaw. May buntag usab ni Ma'am Ging Adomas. Good morning. Nimo niya ma'am uguban sa imuhang sakop sa panimalay hinaot nga malipayon ang ilang pagbangon, ang inyong pagbangon karbutaga og kang Sir Dodong Komiso og kang Ma'am Michelle Ann Samion Davis may buntag og ni Sir Ele Fernandez may buntag og ni Sir Joseph Villegas og ni Pastor Herman Ayuno diha sa Kauswagan, Lano del Norte. May buntag ni Muda Pastor hinaot nga nakasa mayong pagpanikay-sikay nining takna sa kabuntagon. Bueno, di ta maglangan mahigala kay ang ato ang orasan nga irog. So dili ta mahigalas paghisgot sa mga butang mahinungdanon. Ang ato ang uluhan sa ato ang pagatun-an karon, atong uluhan gitawag mahigala og the perfect will of God. Ang perpekto o hingpit nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan ta masayod ani. Ang ato ang text mahigala atong kutloon, magsugod ta mahigala sa Romans sa chapter 12 verse number 1. Ingon dinhi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Magaturanganon nga pagpangalagad. Busa ako naghangyo kaninyo, mga igsuon. Statement ni, pamahayag mahigala ni Apostol Pablo sa diyang nahimo siyang Kristohanon. Kay sa atong nahibaluan, si Apostol Pablo sa wa pa siya mahimong apostoles ni Kristo, sa wala pa siya mahimong Kristohanon, usa siya sa naghupot og religion o tradisyon nga gikan sa iyang pagkabata, sincero. Lisod kayo may gala, di ba? Sincero ta naghupot sa mga pagtulunan sama niini kay usama ni ka testimony ni Apostol Pablo nga si kinsa wala pa siya nahimong Kristohanon kaniadto, naghupot siya sa usa ka religion og iyang gisunod ang tradisyon sumala sa gitudlo sa relihiyon, di ba? Apan sa dihang iyang nakita
nakaamgo siya sa iyang hunahunag kasing-kasing nga ang katong iyang gihuptan walay bili, kawang at tubangan sa Ginoo, dili makasalbar sa kalag sa tao. Busa ingon niya, busa ko maghangyo kaninyo mga igsoon pinaagi sa mga kaluoy sa Dios, kay kaluoy ra man gid sa Dios, nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo, balaan makapahimuot sa Dios, nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. Lisod kayo may gala, sincero tas papangalagad, pero makatarunganon ba? Ang problema diha may gala, sige tang pangalagad. Sincero ta sa atong pagpangalagad. Ang pangutana karon diha, ang pagkasinsiro sa atong pagpangalagad, madawat ba sa Ginoo? Mo nang giingon ni Apostol Pablo. Ang bisits, usa ka Grego nga pulong nga gikan sa lintunganay pulong nagpasabot nga pagtawag kauban sa pagtabang mga kaluoy sa Dios. Ang mapuangonon hilabihan kana bang kun do na pay lawom kayo may gala balaanong mga grasya nga gipatin-aw ni Pablo sa unang 11 ka mga kapitulo, lakip ang gugma sa Dios, grasya, pagkamatarong ug ang gasa sa pagtuo. Itugyan ang inyong mga lawas nga buhing halad. Ubos sa karaang kasabutan, gidawat sa Dios ang mga halad sa mga mananap, di ba? Ihawon ang mga mananap. Dayon apan tungod sa katapusang sakripisyo ni Kristo, wala na sila'y epekto. So sa ato pa katong mga maghalad o mga mananap, kay ihawon din ang dugo, mo na ihalad, di ba? Ihalad. Ang gihimo ni Kristo nga sakripisyo, maon na to. So katong mga karaang mga gawi kaniadto, wala na. Once and for all, giwagtang na. Wala na epekto. Wala na epekto. Hangtod nini mga panahon na, wala na epekto. Kay gibuhat na ni Kristo. Alang niadtong anaa kang Kristo, ang bugtong madawat nga pagsimba mao ang paghalad sa ilang kaugalingon sa hingpit ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo mo hingpit ha, dili ang tao. Ubos sa pagdumala sa Dios, ang lawas sa magtotoo nga wala pa matubos, mahimo o kinahanglan gayod nga itugyan ngadto kaniya. Mao nang kita sa atong kabubuton, muyok ta mo paubos ta sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Bot pasabot nga mo paubos nga mo pailawom ta sa iyang gahom ni Kristo. Ingon nga instrumento sa pagkamatarong. Makatarunganong serbisyo, kanang makatarunganong serbisyo. Kanang giingon diha acceptable unto God, which is reasonable service. Kanang makatarunganong serbisyo, ang reasonable gikan sa Grego alang sa logic, sa kahayag sa tanang espirituhanong bahandi. Ang mga magtotoo magpahimulos lamang ingon nga bunga sa mga kaluoy sa Dios. Bunga ra man gyud na. Muna bunga may galas sa kaluoy sa Dios. Makatarunganon nga midagayday nga utang nila sa Dios. Ang ilaang kinatas ang matang sa pag-alagad. Masabtan dinhi mao ang ideya sa pari. Ideya sa pari kana bang ideya sa pari, ang labang pari may gala sa mga Kristohanon mao si Kristo. Kay ang mga nagdawat ni Kristo gitawag man pod og mga pari. Espirituhanon nga pag-alagad nga mao ang usa ka importante nga bahin sa daang tugon sa pagsimba. Makita nato na mahigala ang supporting niya na bisan pa si Peter iyang gisulti sa unang Peter Kapitulo 2 versikulo 5. Ingon din ha mahigala ang pulong sa Ginoo, ye also as lively stones, di ba gitawag og buhi nga bato, are built up a spiritual house, as holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. Mo nang naa kamo usab sama sa buhi nga bato. Okay, kita kaniadto sa diyang patay ta sa pagpakigrelasyon sa Ginoo, kay naulipon man ta sa sala sa diyang mudawat ni Kristo, ang atong patay nga relasyon nga espirituhanong bahin gibuhi. Mabuhi na siya. Mo nang gitawag migalag buhing bato. Ingon si Kristo kay
ang atong doktrinas kaluwasan ato mang gisandig gitukod diha ni Kristo, ato mang gitukod diha ni Kristo pinagi sa pagdawat sa atong kasing-kasing. So mo na nga ang espirituhanong kahimtang, espirituhan doktrinas kaluwasan atong gitukod diha ni Kristo, siya atong gisaligan. Mao na espirituhanong house, espirituhanong balay nga gitukod. Mo na may gala. Kamo usab sama sa buhi nga mga bato. Natukod nga usa ka espirituhanong balay, usa ka balaan nga pagkapari. Aron mohalad og espirituhanong mga sakripisyo ikahinangop sa Dios pinaagi ni Hesus Kristo. Kabantay ta nga ang karaang tugon di ba ang kaliwat ni Aaron, Aaron ang gihimong mga Levihanon ba? Kaliwat ni Levi mo'y gihimong pari. Di ba? So walay makasulod dito sa templo sa pagpahigayon sa paghalad. Kung dili kadturang giorden sa Ginoo nga pari gyud. Pari. Dili na ang pari karon nga hinimo sa kanang minugna may galag tao. Kadto mga pari sa karaang tugon ihagid sa Dios. Gitudlo mga Levihanon god. Dayon do na pay criteria, do na pay say tawag na criteria nga dili mamahimong pari sa Dios kung wala dili ka insakto ang gitason, medyo dili ka maayo nga tan-aw na ang imong panagway, dili ka madawit pagkapari. Mo na inana may gala. So mo nang sa una ang pari mosulod. Mo ray makasulod may galas paghala dila og hayop. Dayon karon sa diha nga nakita sa Ginoo ba nga murag mahurot man gyud ang niya ang mga tao di unya maka angkon sa kinabuhing dayon, di maluwas. Muna once and for all iyang gihatag si Kristo. So si Kristo maoy pinakalabang pari alang sa mga magtotoo. So tanang mutuo ni Kristo gitawag og mga pari. Muna mabasa nato dinhi kanang giingon diha usa ka espirituhanong balay, usa ka balaan nga pagkapari. Ang balaan dinhi sa balaang tugon, ang balaan dinhi ang mga tawo nga mutuo ni Kristo gitawag pud og balaan. Dili tong balaan nga nangamatay na, nga iha pa i-declare nga balaan, kundi karon nga buhi pa ta. Matawag mahigalang balaan. Kay si Kristo ang gituhoan nato nga usa ka balaan nga manluluwas nan gitawag putag mga balaan. Mo nang ingon niya buhi nga bato. Kay si Kristo man mao ang bato. So diha gitukod may gala, diha nasandig ang ato ang doktrinas kaluwasan, espirituhano na. Mo nang gitawag tag gagmay nga bato. Aron mohalad og espirituhanon nga mga sakripisyo ikahinangop sa Dios pinaagis ni Hesus Kristo. Mo nang sa panagtigom panagiusa sa mga Kristohanon mosimba gyud ta. Moapil gyud ta may galas panibahon nga naman buhing sakripisyo man. Mo na ipagpakita may galag buhing sakripisyo. Kita na, di ba? Dili kay moadto ta may gala para unsay atong naa sa atong nahuna. Ang atong pag-atender may gala sa panagtigom, sa pagpaminaw may gala siyang pulong, usa na kapag pamatuod nga atong nabatunan ang espirituhanong kahimtang, atong nadawatan ang gasa kinabuhing dayon. Mo nang malipay ta. Mo nang naa. Bisan sa karaang tugon may gala sa Salmo 19. Ato ganing tanawon. Unsa bay giingon diha sa Psalm chapter 19 verse number 14. Atong tanawon may gala ang pulong. Unsa gisulti? Sa verse number 14. Ingon diha, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight of O Lord, my strength and my redeemer. Kinsa day ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon may gala itugot nga ang mga pulong sa akong baba og ang pagpamalandong sa akong kasing-kasing madawat diha sa imong pananaw o Ginoo. Akong kusog. Kinsay atong kusog? Mao ang Ginoo. Og akong manunubos. Kinsay manunubos nato? Ang Ginoo.
pinagi kang Hesus Kristo. Atong makita gikan ini nga ang Dios nagpaabot sa atong pagmaunungon. Kana bang unsa bay gipaabot sa Dios nato? Gusto sa Dios nga mahimutang pagka maunungon sa tanang panahon. Kita gipalit o gibayran sa bililhong dugo ni Hesus Kristo. Ang pinakagamay nga mahimo nato mao ang pagkinabuhi alang kaniya. Sukad nga gilukat niya kita gikan sa kamatayon. Kamatayon pagka-impierno na. Ang ato ang kalag dili na maato sa impierno mo nang gilukatan niya. Mo nang naa nga ang pinakagamay nga bahin nga atong mahimo mao ang pagkinabuhi alang kaniya. Walay ato ana. Kinala masabtan nato may gala nga ang doktrina sa kaluwasan iya ra gid sa Ginoo. Mo nang dili ta kapasigarbo kabahin sa ato ang magipanghimo kay atubangan sa Dios trapor na. Kung atong sundan mahigala sa verse number 2 kay verse number 1 man to sa Romans at chapter 12 verse number 1 arita mahigala sa verse number 2. Ang giingon diha sa pulong sa Ginoo. Roma kapitulo 12 bersikulo 2. And be not conformed. Mo ni mahigala ang perfect will of God. Hingpit nga kabubuton sa Ginoo nga obligado. Hinoon, wa man pug sa may galang tao. Kung gusto ta nga makaangkon ini, mo bitaw na nga ang hingpit mao ang Ginoo. So unsa iyang pahimangno? And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Dili kita may perpekto, kundi ang Dios kita gusto sa Dios nga mamahimutang mature, mamahimutang hamtong nga Kristohanon. Ana ba? Kanang dili na malingla pa o dili na madala sa mga buhat sa gitudlo nining kalibutana. Unsa may gitudlo? Pananglitan. Halad. Magalad-halad ka diha og ugis nga manok o unsa ba? Kanang diha sa kay ingon ana. So dili na. O pananglitan sa Nobyembre 1, maghalad ka og mga pagkaon dito sa mga patay. Wala na mo nang giingon ni Apostol Pablo, and be not conformed to this world. Dili kuno ta ang ayan nga magpahiuyon nining kalibutan. Mo na gitudlo may galas kalibutan. Og ayaw pagpahiuyon nining kalibutana. Apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong nahuna. Kinahanglan makaamgo nga dili man di ni kabubuton sa Ginoo aron atong masuta unsa ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kinahanglan gyud nga ibutang sa atong nahuna ba nga kini atong gipanghimo matag adlaw malipay ba ang Dios ani? O ana ba? Mo nang si Pablo miingon hunong na sa pagpahiuyon niining kalibutana. Kini bang atong kaugalingon kinahanglan undangon nato mahigala ang pagpahiuyon nining kalibutana. Pananglitan lalaki ka. Lalaki kang tinuura. Nandili ta magpahiuyon ning kalibutana unsa man. Ang ubang mga lalaki nagbinayot sila. So mo na pagbadlong nga kinahanglan nga suklan nato mahigala ang pagbubo ngadto sa hulmahan sa presenting panghunahuna, mga sistema sa bili o paggawi nining kalibutana. Kini nga termino gigamit lamang dinhi. Makita pa gyud nato mahigala sa unang Pedro. Mao ni ang supporting verse mo nang bisan sa pulong sa Ginoo wala na siya mag-inusara. Dunay mga nag-support gikan pa sa karaang tugon. Gisuportahan sa bag-ong tugon. Unya ang pagpamatuod dili lang gipamatudan sa usa ka tawo. Kay ang usa ka testimony kun usa lang ka tawo may galang saksi, dili magsilbi kay di na dawaton may gala sa korte. Pero ang pulong sa Ginoo ang nagpamatuod daghan.
Mo nang naa. Bisan sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 14. Unsa gani ang gisulti sa pulong sa Ginoo? Ingon dinhi, as obedient children, not fashioning yourselves according to the former lust in your ignorance. Ingon nga masinugtanon nga mga anak kay kinsabay tagong anak kita. Sa dihang atong gidawat si Kristo nga atong bugtong personal nga manluluwas, gitagaan ta og katungod. Kay gayunan nga mamahimong anak niya. Kay anak man ta niya, nan masinupakon dayta. Nga wala nagapahiuyon sa inyong mga kaugalingon sumala sa kanhi nga mga pangibog diha sa inyong pagkawalay kahibalo. Sa unang panahon, sawa pa ta kahibalo, mo nang muhimo tag mga pista, di ba? Doon na tayo mga halay nga mga ihawonon para ni Senyor San ihalay may galas mga giilang nga mga santos nga nangamatay na, dili day na, bunga na siya sa pagka-ignorante, bunga na siya sa atong walay kahibalo ba? Kabahin sa doktrinas kaluwasan. Sa diya makahibalo ta sa doktrinas kaluwasan, wala na di ay na. So usa lang na siya ka mga butang nga dili madawat sa Dios. Munang dili na ta diha, kinahanglan ta magbag-o sa atong nahuna. Ang pagbag-o kinahanglan makaamgo ta ba nga kini nga gipanghimo nato dili day ni madawat sa Dios. Ang kabubuton sa Dios nagtumong sa iyang katuyuan alang sa kinabuhi sa mga magtotoo. Nagpasabot kini sa iya ang giya o direksyon sa tanang desisyon sa kinabuhi. Ang pagpahinungod usa ka buhat sa pagtugyan o pagpasakop sa iyang kabubuton alang sa atong kinabuhi. Diin kita mahimong usa ka buhi nga sakripisyo. Ang Gregong pulong diin ang English nga pulong nga metamorphosis nagagikan. Nagpasabot og kausaban sa pagawas nga panagway. Kana bang kon sa atong sulod na sa atong sulod sa kasing-kasing naa si Kristo, nan makita sa atong panglihok-lihok ang resulta may gala sa atong magipanghimo, mo na makita sa gawas. Kanang makita ba sa panggawas nga panagway. Gigamit ni Mateo ang susamang pulong sa paghulagway sa transfiguration. Samang ni Kristo sa makadiot o sa limitado nga paagi, nagpakita sa gawas sa unsay anaa sa iyang sulod. Muna no? Dios nun nga kinaiya o himaya sa transfiguration. Ang mga Kristohanon kinahanglan sa gawas magpakita sa ilang sulod kanang tinubos nga kinaiya. Dili ka usa kun dili kada adlaw. Dili kay sa usa ka semana kas-ara kana rang adlawng Domingo nga mahimot ang Dios nun, pero sa pagkalunes wala na pod, dili na mao. Kinahanglan tang magtamod sa kinaiyahan nga iya sa Dios. Pinagi kang Kristo. Ang pagbag-o sa imong hunahuna mao ang matang sa pagbag-o nga mahitabo lamang samtang ang balang espiritu mag-usab sa atong panghunahuna. Pinagi sa makanunayon nga pagtuon o pagpamalandong sa kasulatan. Kay dili mo absorb, dili mo dulot may gala ang kasulatan kung dili nimo ni pamalandungan. Kinahanglan ginatong pamalandungan kay diha may gala mo absorb ang pulong sa Dios. Mahimong dili nato matilawan may gala kung unsa kanindot ang iyang pulong kung igor at ang mubasa nga murag basag comics nga moagi ra, dili ta mamalandong. Kay kung sama may galabag gihulagway ang pulong sa Ginoo, dili ta ka-appreciate nga nindot siya kung dili nato siya pamalandungan. Dili nato siya i-absorb. Pareha ba ng pagkaon? Kung ang pagkaon may gala, dili mo matilawan kung unsa siya kalami, kung imong pagkaon nimo dili ka moagi og dili nimo usapon, diretso na nimong tunlon. Makatilaw ka og lami. Di gyud ka katilaw og lami. Di ba? Kay diretso ra man nimong tunlon. Muna may gala sa Psalm, ato makita din sa Psalm, kung ato atuon, gihulagway da, 119, verse number 11, nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee.
Unsay giingon may galas pulong? Ingon may gala, ang imong pulong akong gitipigan. Ingon si David, ang imong pulong akong gitipigan diha sa akong kasing-kasing aron ako dili makasala batok kanimo. Aron di ay dili kita makasala batok sa Ginoo, ang pulong atong tipigan dinhi sa atong kasing-kasing. Sa diyang makahibaw ta nga kini nga mga kalihukan iya nis kalibutan, dili ni iya sa Dios. Dili ta mohimo para dili ta mahimo makasala batok sa Dios. Maayo nga dawaton og hingpit ang balaan nga pagkinabuhi nga giuyunan sa Dios. Kini nga mga pulong nang hulam gikan sa daang tugon nga sakripisyo nga pinulungan og naghulagway sa usa ka kinabuhi nga moral og espirituhanon nga walay buling sama sa mga mananap nga gihalad ang mga butang nga wala makapahimuot sa Dios sa daang tugon, mao gihapon ang wala makapahimuot kaniya karon sa atong kahimtang, sa atong panahon karon. Gusto sa Dios nga kita mahimong balaan sama nga siya balaan. Si Jesus mobalik alang niya tong walay buling o kunot kung ikaw adunay sala sa imong kinabuhi paghinulsol og pangayo sa Dios nga tabangan ka nga mabuhi nga mahimong mature sa iyahang pulong. Kana bang mahimo na tang hamtong ba siyang pulong? Dili kay Kristohanon ta nga bisag 20 na katuig nga Kristohanon, bata lang gihapon. Ingon ba si Apostol Pablo nga sa iyang panahon sa iyang pagkabata ang iyang sinultian binata pod, pero sa diyang panahon sa iyang paghamtong ang iya pong sinultian hamtong na pod. Gibiyaan na niya ang iyang pagkabata. Ano ba? Kinalambiyaan na nato ng mga pagbinata or kanang mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. So kung atong padayonon sa Roma kapitulo 12 ato ta mahigala sa bersikulo 3. Bersikulo 3 nagkanayon, for I say through the grace given unto me to every man that is among you not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. Dunay sukod may galas pagtuo. Kay ako mag-ingon pinaagi sa grasya nga gikahatag gari kanako sa matag tao nga anaa kaninyo sa dili pagunahuna sa iyang kaugalingon. Di day ang ngayan nga magunahuna may galas tong kaugalingon unsay para sa atong kaugalingon. Nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahuna-on. Mo ni may gala ang experience ni Apostol Pablo. Wala siya magunahuna siyang kaugalingon. Ngano kay kung gihunahuna pa na iyang kaugalingon, dugay raon ta siyang niundang. Kay gisumbag siya, gikulata, gigapos, gilumsan, o mo na iyang kinabuhi. Kinabuhi ng Kristohanon. Pero nihunong ba siya? Wala. Kay kung nihunong siya, di unta takhibaloan Kali kay wa siya muhunong. Salamat sa Dios niya nga wa siya muhunong. Kita nakakaplag mahigalag pagtulunan tungod sa pagpamatuod ni Apostol Pablo, ni Peter, ni Matthew, ni Luke, tanang mga propeta, tanang mga apostoles. Mo nang naa. Mo nang ingon niya diha nga apan sa pagunahuna nga maligdong sumala sa giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo sa sukod sa pagtuo. Ang pagkamatarong sa Dios makapahimo sa magtutuo sa paggawi sa iyang kaugalingon diha sa pagpaubos diha sa lokal nga church, lokal nga kahugpungan, mga grupo sa Kristohanon. Nasugatan ni Pablo ang duha ka kapiligruhan nga gibutang sa individual sa paggamit sa iyang espirituhanong mga gasa. Mahimong sobra ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon og musulay sa paggamit sa usa ka gasa nga wala ihatag sa Dios kaniya. Mo nang naa. Mo nay kapiligruhan may gala tingalig magpasulabi ta mahigala sa paggamit sa grasya sa Dios pero sukwahi og gitan-aw ra ang atong kaugalingon. Kana bitong bantay mo anang napay mga Kristohanon nga magwali nga mas gidayeg nila ilang kaugalingon, mas gituboy nila ilang pamilya.
mas gituboy, unsa bay gituboy? Kana bang masabtan nimo ba nga walay laing tumong nagsige pasigarbo sa ilahang personalidad. Dili ingon ana mo nay bot pasabot ni Apostol Pablo. O bisan pakaminusan niya ang iyang kaugalingon og mapakyas sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Gipakita ni Pablo nga ang Dios naghatag sa matag magtotoo og piho nga mga gasa aron makahimo siya sa pagbuhat sa gusto sa Dios nga iya ang buhaton. Walay usa nga wala iapil. Ang grasya og ang Dios nun dili takos nga pabor nga nagtawag kang Pablo nga mahimong apostol. Iyan ang gisaysay. Og naghatag kaniya espiritual nga otoridad. Naghatag usab kaniya og sincero nga pagpaubos. Mao na, kita ba sincero ba ang atong pagpaubos sa Dios? Ang pagunahona nga mabuot mao ang paggamit sa maayong paghukom. Nga mutultol sa mga magtotoo sa pag-ila nga sa ila ang kaugalingon sila walay kapuslanan og mamunga sa bunga sa pagpaubos. Ang sukdanan sa pagtuo kanang giingon diha the measure of faith, ang sukdanan sa pagtuo mao ang saktong propesya sa espirituhanong gasa o labaw sa kinaiyahan nga abilidad nga gihatag sa balang espiritu. Dili ta magsalig sa tong kaugalingong abilidad. Kanong nakahimo ta na tungod kay nagtudlo kanato ang balang espiritu. Sa matag magtotoo aron iya ang matuman, ang iya ang tahas sa lawas ni Kristo. Ang pagtuo, faith, dili makaluwas nga pagtuo kundi matinud-anon nga pagkatinugyanan ang matang o gidaghanon nga gikinahanglan sa paggamit sa kaugalingong partikular nga gasa. Ang matag magtotoo nakadawat sa tukma nga gasa og mga kahinguhaan nga iya ang gikinahanglan aron matuman ang iyang tahas sa lawas ni Kristo. Murag katingad-an kaayo sa pipila ka mga tao kung giunsa nga ang usa ka tao ingon nga adunay mas daghang pagtuo kaysa lain. Kung kitang tanan nakadawat sa atong sukod sa pagtuo, ang kamatuoran mao nga ang atong pagtuo mutuo samtang atong gamiton kini og samtang atong basahon ang pulong sa Dios. Muna giingon may gala sa Korinto. Unang Korinto, kung atong tanawon kay kuan man kanang testimony mangyapon ni Apostol Pablo. Kapitulo 12, versikulo 7 ta magsugod. Kanang giingon diha. But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. Apan ang pagpalayag sa Espiritu gikahatag ngadto sa matag tao aron sa pagpulos pinaagi niini. Sa verse number 8, ang giingon des pulong Ginoo, for to one is given by the Spirit the word of wisdom. To another, the word of knowledge by the same Spirit. Ang wisdom ug ang knowledge, dili pareha. Munang ingon niya, kay ngadto sa usa, gikahatag pinaagi sa Espiritu, ang pulong sa kaalam. Ngadto sa usa, ang pulong sa kahibalo. Pinaagi sa maura nga Espiritu. Kay humantang mahibalo, munang dunatay kaalam. Kaalam nga gikan sa Dios. Kaalam nga gikan siyang pulong. Munang dunay kaalam pero walay kahibalo. Dunay kahibalo pero walay kaalam. Munang magkuyo gina, dili may magbulag mga kaigsunan. Walay epekto, mura nag pagtuo lang. Mura nang giingon nila, wala na epekto. Sa verse number 9, ang giingon des pulong, to another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit. Ngadto sa usa ka pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu. Ngadto sa usa
ang mga gasa sa pag-ayo pinaagi sa maura nga espiritu. Atong makita gikan niini nga mga kasulatan nga adunay gasa sa pagtuo nga atong maampo og madawat. Dili kini normal nga gidaghanon sa pagtuo, kundili usa ka labaw sa kinaiyahan nga pagtuo, nga usa ka gasa sa espiritu. Usa ka gasa. Mo na may gala nga kung atong ipadayon sa Romans chapter 12 verse number 4, ato makita diha may gala. For us, we have many members in one body, and all members have not same office. Ambot pasabot may gala ba nga sa gihulagway nga pinagi sa usa ka lawas dunay daghang mga membro. Sa may membro sa lawas panalitan mata, dalunggan, o dayon tiil, ilong, baba. Pero dunay nagkalain-lain nga mga buhat, dunay nagkalain-lain, munay sabot ba nagkalain-lain, same office. Members have not the same office, dili pareho og katungdanan. Kay maingon nga kita dunay daghang mga bahin diha sa usa ka lawas ug ang tanang mga bahin wala nagbaton sa managsamang katungdanan. Munay ibot pasabot dinha nga sa kahugpungan mga grupo sa mga Kristohanon dili tanan pastor. Ay kuing na nga tanang miyembro pastor. Doon na nagkalain-lain nga mga katungdanan. Di ba? Naay pastor, naay magtutudlo, naay unsa bay tawag ana kung ikaw usa ka sakop sa grupo sa mga Kristohanon sa may mga katungdanan. Tingali unsa ba? Ikaw ray kabalo mo na unsa imong katungdanan. Mo nang naa dunay nagkalain-lain nga katungdanan. Dili man pareho nga dili man pwede nga ang tanang membro mamahimong pastor. Tanan magwali, tanan mo barog mahigalas pulpito. Kinsa may maminaw, so wala na maminaw. So yun na ba? Bot pasabot ni Apostol Pablo, doon ay nagkalain-lain nga bahin. Pero usa lang, gigiyahan sa usa lamang ka espiritu. Usa pod kalawas. Mo nang na sa verse number 5. Ingon diha, so we being many are one body in Christ, and everyone members one of another. Mauman kita ingon nga daghan usa ka lawas diha ni Kristo, ug ang matag usa nga bahin sa usa ug usa. Ingon na may gala nga ang tanang mga Kristohanon magkahiusa. Tungod kay usa ra man ka espiritu ang naghatag kanatong tanan, usa ra ka espiritu kabahin sa doktrina sa kaluwasan, the same. Usa ka Dios nga atong giila. Mo nang naa. Pareho ra tag espiritu. So mo nang na may gala nga dili mahimo nga ang usa ka Kristohanon imong dauton. Morang espirituha, ang espiritu nga naghatag kaniya og pagpanabot kabahin sa doktrina sa kaluwasan, maora po ng espiritu nga naghatag nakog panabot. So pareho ra ta. Ingon ana pero nagkalain-lain lang ato ang mga kanang giya sa espiritu kung unsay angayan natong buhaton. Isip pagpamatuod nga kita Kristohanon, nga iya ni Kristo. So mo nang naa kung atong tanawon may gala sa unang Korinto, 1 Corinthians chapter 12 verse number 12. Magsugot sa verse number 12. For as the body is one and hath many members, and all the members of the one body being many are one body, so also is Christ. Gitinaw gid ba? Giayog yung saysay ni Apostol Pablo ba? Iyag yung gitarong. Kay ngano nagkasulti siya ni tungod kay iya man ni experience. Lahi-lahi man sila experience. Dili man sila pareha experience ni Matthew. Kasi Matthew may gala tax collector. So, ang iya pod nga mga pamahayag base pod sa iyahang experience.
isip tax collector. Mao pod gihapon si Peter. O isip usa ka mananagat ang iyang experience, ang iyang mga pamahayag base pod sa iyang pagpanagat. Pero dili ordinaryong pagpanagat tungod kay siya tag-iyaman sa panagat. So dili ordinaryo. Si John, basi lain-lain yung mga experience. Unya si Apostol Pablo, ang iya pong experience kay abogado man siya, unya usapod siya ka Fariseo, magtutudlo, naghupot og usa ka relihiyon, sincero, gikan sa pagkabata. Mao na nga nakiglantugi siya. Lantugi gani, gusto niya ba nga ipadayag ang kamatuoran ngadto sa mga dili magtotoo nga mga kaigsuunan. Na may mga kaigsuunan nga dili magtotoo kana dem pareho na itong mga tao. Bisan paglahi nag nationality, kitawag gyapon nag kaigsuunan. Kay tao man na sila. So kinahanglan silang sultian. Moning ingon din sa verse number 12. Ingon din na kay maingon nga ang lawas usa og nagabaton og daghang mga bahin. Og ang tanang mga bahin niya nang usa ka lawas ingon nga daghan usa ka lawas mao man usab si Kristo. Si Kristo usa lang. Siya ang ulo, kita ang lawas. Mao na daghang bahin. Dunay lawas nga dito sa Ephesus, sa Galacia, napoy daghang bahin ba? Daghang bahin. Kanang usa ka lawas dayon daghang mga parte sa lawas. Kita parte ta sa lawas. Naa diri sa Pilipinas, nasa Iligan, parte ta sa lawas ni Kristo. Dili kay usa ra ka lawas. Si Kristo ang ulo. Usa ta ka parte sa lawas ni Kristo. Mo na usa lang ta ka parte. So mo na dili mahimo nga lawas puta, madaghan na dayang lawas may gala. Mahintag lawas sa Ephesus, lawas sa Corinto, dayon napoy lawas sa Iligan, nadaghan na nung lawas ni Kristo. Usa ra ang lawas may gala, nagkalain-laing parte. Okay. Ingon sa verse number 13, ingon dira may gala for by one Spirit are we all baptized into one body. Okay, unsa nga klase nga diri na mangutana ta. Ang baptism ba nga ato ang nabatunan, unsa man nga klase nga baptism? Whether we be Jews or Gentiles, whether we be bond or free, and have been all made to drink into one Spirit. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan na baptismuhan ngadto sa usa ka lawas. Usa ka lawas na baptismuhan sa balang espiritu ni Kristo. Bisan kung kita mga Hudiyo o mga Hintil, kita ulipon man o gawas nun, o ang tanan gipainom ngadto sa usa ka espiritu. Okay, kaluwasan usa lang man sa dihang nasayod ta mahigala og nakasabot as kaluwasan kasi naghatag kanato pagpanabot ang espiritu sa Dios. So ang naghatag kanimo og pagpanabot nga ang kaluwasan mo ni ang pamaagi sa Dios, mo pod gihapon nga espiritu naghatag kanato pagpanabot mo nang usa lang ka espiritu. Sa verse number 14. For the body is not one member but many. Kaya ang lawas dili usa ka bahin apan dagan. Mo nang ang bahin sa lawas kanang parte sa lawas ba ni Kristo na ay taga Iligan, na ay taga Amerika, na ay taga Germany, yun na. Daghang bahin sa parte sa lawas. Pero sara ka lawas. Ang tinuod nga simbahan, daghang mga miyembro nga naglangkob sa usa ka lawas. Atong makita ang nagkalain-laing bahin sa lawas nga adunay daghang lain-laing mga buhatan. Lain-laing daghang buhatan. Mo nang sa unang Korinto, gipadayag din unang Korinto kapitulo 12 versikulo 28 atong tanawon. Laktoro na to. And God hath set some in the church, first apostles, secondarily prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healing,
helps governments diversities of tongues. Ug ang Dios nagbutang sa pipila diha sa church. Una, sa mga apostoles. Ikadua, mga propita. Napa ba na sila karon? Wala na. Ikatulo, magtutudlo. Napa na sila karon? Daghan. Nga nagpabilin pa karon. Humani ana, mga milagro, unya mga gasa sa mga pag-ayo, mga tabang, mga pangagamhanan, nagkalain-lain nga mga pinulungan. Pangagamhanan. Apil na sila. Pangagamhanan sa pagdumala sa kinatibuk-ang grupo sa Kristohanon, panalitan, Kristohanon, usa ka pundok naagyoy pangagamhanan. Sama sa natural nga lawas, gihatagan sa Dios ang lawas ni Kristo og usa ka hiniusa nga pagkalain-lain. Monang makita po na nato mahigala sa Ephesians. Episo, Kapitulo 4, versikulo 11. Nagkanayon mahigala ang pulong sa Ginoo. And He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Walay pastora. Unsay gihatag sa Ginoo, og siya mihatag sa pipila mga apostoles, og sa pipila mga propita. Kay di man tanang tao gitawag nga propita. So naa pa ning mga apostoles karon? Wala na. Naa pa ba ning mga propita karon? Wala na. Sa pipila mga evangelista, mga ebanghilista, naa pa ni karon. Og sa pipila mga pastor, naa pa ni karon. Og sa pipila mga magtutudlo. Maabot kaya pong panahon nga wala na evangelist, wala na pastor. Kinsa may mabilin. Muna may gala nga maabot ang panahon nga ang magsangyaw sa pulong sa Ginoo nga mabilin din sa yuta ini rapture mga Hudiyo pulos. Mga Hudiyo. So muna na atong makita sa tanan niini nga ang Dios nagtawag sa matag usa kanato sa pagbuhat sa usa ka piho nga trabaho. Muna nga kung Kristohanon ta, unsa may giya sa balang espiritu alang kanato. Kinahanglan ng mapamalandungan og mahinuktukan. Gitawag ka man sa Dios nga mahimong pastor o usa ka pundok sa mga Kristohanon o usa ka magtutudlo sa usa ka Kristohanong eskwelahan. Ang Dios dili mo tawag kanimo sa pagbuhat sa usa ka trabaho nga dili kaniya sangkapan sa pagbuhat. Munang iyana sa Ginoo. Ang giingon sa kasulatan sa ibabaw mao nga ang bisan unsang trabaho nga gitawag sa Dios kanimo nga buhaton kinahanglan nimo kini nga buhaton pinaagi sa gahom sa balang espiritu og dili sa imong kaugalingon nga kusog. Mao bitaw na nga magpahigayon og street preaching. Mao nang bation ta og kaulaw. Kaya ako may gala. Kana bitaw pagpanghata og tracks, bation ko kaulaw. Kanang naay mga musalikway bitaw. Kanang isnabon bitaw imo ang tracks. Sa akong tawhanon, maulaw ko. Apan tungod kay kini nga buhatonon iyaman sa Dios, so akong giwala ang kaulaw. Akong gipunting sa kunahuna nga iya ni sa Dios. Kabubuton ni sa Dios. So ingon na may gala mawa atong kaulaw. Mo na sa panahon sa pang-witness, maulaw gyapon ta. Di ba? Unsay maulaw ta na. Pero tungod og alang sa Dios, atong wadon ang kaulaw. Ngano maulaw man ta? Mo na ingon ni Apostol Pablo. Ngano maulaw man ta? Labi na pagdawat mahigala sa kamatuoran, pagdawat mahigala sa kaluwasan. Nganong ato may ikaulaw nga ang bugtong paagi sa Dios mao man si Kristo? Nganong ato may ikaulaw mahigala si Kristo? Di ba? Mo na mahigala nga tungod kay sa atong pagkatawhanon mubati man tag kaulaw. Atong saligan ang pulong sa Dios ug ang kaulaw atong iwagtang tungod kay iya ni sa Dios, dili ni sa atong kaugalingon. Dili gani maulaw ng kawatan? Kawatan ba?
Di gani maulaw may gala mohimos pagpangawat bisag padulong siya ngadto sa prisuhan o kulatahon ba siya kon masakpan siya. Kini pagsangsangyaw sa pulong sa Ginoo nga dinhi sa atong nasod may galas Pilipinas, kuanta, open ta, walay mo dagmal na to, walay mo pasipala na to, hinon makadungog lang ta istorya. Ang istorya, walay bali ng istorya. Natural na mga istorya may gala, kay kana istorya way kahumanan, kaya ang tinuod lang, ang mga Pilipino may gala chismosa o chismoso. Muna kinaiya may galas mga Pilipino. Dili magtanaw sa kaugalingon nga, abi nimo, nganong dili magtanaw sa kaugalingon nga, unsabay imong mahimo, kay magsige man tagtanaw sa binuhatan sa uban. Dili ginato na mapugan kay mo na itong kinaiya. Pero unsao man nato na pagpakigbatok nga mga kinaiya nga aron kita dili makapanghilabot sa uban nga mga tao. Pwede man ta nga musugyot, pwede man ta nga muhukom, kanang hukom nga Dios nun nga paghukom. Dili nang para lang nga makasaway ta ba? Para lang nga ipabarog nato nga kita mo'y maayo, mas maayo patana niya. Ingon na ra ba? Dili na. Ang Dios dili mo tugot niya na. Kay kita ang atong sandigan nganong makabuhat as mga butang nga mahimutan sa Dios tungod kay gisaligan nato ang Dios. Ang Dios mo'y nagtudlo og dili kita. Dili ta magpasigarbo sa atong kaugalingon. Mo nang atong matngunan og ato ang ikinabuhi ang ihang pulong o katuna na to ang karakter ni Kristo nga siya mapaubsanon sa iyang kasing-kasing. Bueno, wala naman tayo igong panahon may gala, sanglit na pupos na ito panag-uban. Kaya ang tanang butang nining kalibutan na doon naman gyo'y kinutuban. Sama sa itong panag-uban nga doon ay panahon sa pagsugod o hindi magutluha oras no sab alang sa pagpanamilit. So, salamat kayo sa mga iduyog karambutaga sa itong panag-uban sa tulumanon panikay-sikay sa kabuntagon. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kahanginan, KSR Nonoy B. Magpasalamat umingon, mayong buntag, iligan.